Ayaw pagpanghukom, aron dili kamo hukman. Kay unsang inyong gihukom kamo paggahukman. Nganong mutan-aw kamo sa puling sa mata sa inyong igsuon apan dili sa nag-ali sa inyong kaugalingong mata. Unaha pagtangtang ang nag-ali sa inyong kaugalingong mata ug kamo makakita pag-ayo sa pagtangtang sa puling sa inyong igsuon. Pangayo ug kini ihatag kaninyo. Pangita ug kamo makakaplag. Tuktok ug kini ablihan. Kay ang tanan nga mangayo makadawat. Ug siya nga mangita makakaplag. Ug siya nga mutuktok pag-aablihan. Busa ang tanang butang nga buot ninyong buhaton sa mga tao kaninyo, buhata kini kanila, kay kini ang balaod ug mga propeta. Sulod kamo sa higpit nga ganghaan. Kay higpit ang ganghaan, ug pigot ang agianan, paingon sa kinabuhi, ug jutay ang makakaplag niini. Pagbantay sa mini nga mga propeta, nga muduol nga magsulob, ug sapot sa karnero, apan di ay mga lobo nga mutukob. Ang matag maayong kahoy, mohatag og maayong bunga. Apan ang daotang kahoy, mohatag og daotang bunga. Busa kamo makaila kanila, pinaagi sa ilang bunga. Dili tanang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Apan ang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Busa kadtong nakadungog, niining mga pulong ug nagbuhat niini. Itandi ko siya sa taong maalamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Ug mibundak ang ulan, miabot ang lunop, mihuros ang hangin, mihampak ana nga balay, ug kini wala matumba. Kay kini gitukod ibabaw sa bato. Ug tanan nga nakadungog sa akong gipamulong, ug dili mo buhat niini, itandi siya sa tao nga buang, nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Mibundak ang ulan, miabot ang lunop, mihuros ang hangin, mihampak ni ana nga balay, ug natumba ug labihan ang pagkahugno. Kadtong mahinumdum ug mubuhat niining akong pulong, ako mobanhaw kaniya sa katapusang adlaw.